sayod ko nga dili kamong tanan nakaadto sa atong bag-o na nga gitawag og katedral. Ang kanhi simbahan ni San Miguel Arcangel sa Prosperidad karon mao na ang sentro sa ato ang diocese. Siya na ang inahan na simbahan sa tanang mga simbahan dinhi sa Diocese of Prosperidad. Wala makaadto kay gilimitahan tungod kay lagi gamay man ang maong lugar. Unya sa mga taga Cebu lang daan, puwerteng daghana ang mihatod nako. Naniguro silang din ako mubali, no? Almost 500 ka mga lay faithful. Unya gilimitahan pa sadto sila kay lisod i-accommodate ang daghan gyud kaayo. Ang mga pari gikan lang sa Sugbo sa kagatos kapin. Mao nga kibaw kong nakasabot ra mo nga gilimitahan ang inyong pag-adto. Mao nga nakasabot sad ko nganong daghan mo ron kay nanguryoso, no? Ang pipila tingali, no? Unsa kay dagway ang atong obispo? So, mao na ni ang atong kinabuhi karon, gibag-o na sa Dios. Kaniadto sakop kita sa Diocese of Butuan. Karon gitawag na tag Diocese of Prosperidad. Diin ang mahisakop niini ang tibuok Agusan del Sur. Og ako nga gitudlo sa Santo Papa nga maoy mahimo nga obispo dinhi sa Agusan del Sur sa Diocese of Prosperidad. Kibaw ko nga naadyoy uban mangindahay nga ang ilang obispo mauna apan unsaon taman ako may gipili mao na nga dawata na lang ko ninyo sa gusto ninyong sa dili. Kay sa tinud-anay sawap agani ko moanhi sa dihang giingnan ko na mahimo kong obispo sa Prosperidad tahuan ko sa Papal Nuncio, siya ang may buak sa maong taho. Nganingon siya nga, the Holy Father has appointed you as the new or the first bishop of the newly created, newly established Diocese of Prosperidad. Are you going to accept it? Why lang ay inayin ko nga, by the grace of God, by the help of the Blessed Mother Mary, I will accept. He said, no. You don't need to give your answer right away. You have to pray for it, to reflect on it, maybe a day or two. Give your reply after 2 days. Sa ato pa, wa ko magpanuko. Pag-ingon gyud nga anhi ko sa Prosperidad, gidawat dayon nako. Karon nga ni anako ambot og nalipay ba mo? Di mo mangutanag nalipay ba ko? Nalipay ko unsa inyo una-una? Wa. Dili lang nalipay, labihang lipaya. Masibang pakpak sa Ginoo. Sumao na ni usa na ta ka diocese, Diocese of Prosperidad. Kahibaw ko nga ni ana ang simbahan sa Diocese of Prosperidad. Sa panaw sa pagtuo, doon na nay giladmon ang inyong pagtuo. Apan mianhi ko dili aron mutukod kay gitukod na sa Dios
ang iyang simbahan dinhi sa prosperidad. Ang ako lang muuban ko sa panaw, kuyog ta, o kutob sa akong mahimo, pinaagi sa lamdag o giya sa Espiritu Santo, giyahan ko usab kamo, isip inyong obispo. So mao na kini ang atong kinabuhi, mo panaw kita. Na karon, sugod ta sa atong panaw, sugod ta sa atong pagpaambit. Karong adlaw, ang tibuok kalibutan nagsaulog sa unsa ganito? Valentine's Day. Dinhi sa parokya atong gisaulog ang unsa man? 29th anniversary sa unsa man? Dedication. Dedication nato o pagkonsagrar ining dapit, no? Ang paghalad nato ngadto sa Dios ining maong dapit. Dihay managtiayon, pobre in taon kaayo, pero dato sa panaghigugmaay na sila'y mga anak, limay ilang anak, kumo kay yanurag kinabuhi, ang ilaing taong kinitaan, kutob ra gyud sa pagpakaon sa ilang mga anak o pagpaeskwela, pabaon. Wa gid tayo masobra. Sa mga higayon nga magsaulog sila sa ilang wedding anniversary, wa gid sila'y madawat silang managtiayon ang banag asawa nga regalo gikan sa usag-usa. Apa nahitabo pagka 25 years sa ilahang kaminyoon, anibersaryo nila, nakaingon sila nga, mas maayo gitingali nga tagaan ako, ingon ang bana ang akong asawa, o gift. Ang asawa sa nakono na tagaan niya gift niyang bana. Pero unsa man, una-una sila unsa ilang mahatag, unsay panginahanglan sa usag-usa, ug unsa sa ilang maabot, kay pobre man sila. Nakahuna-huna ang asawa nga ang iyang bana dunay relo, wristwatch, no? Apan naaray relo, way kanang strap. Ingon siya, palitan na kog strap kay luoy kay akong bana, sigig sulob sa relo. O niya, isuod lang in taon sa bulsa. Mao na nga, asa man kog kwarta? Wa man si kwarta. Ingon siya, kining akong buhok. Kay taas man kay ni, taas man kay siya buhok, ako ning paputlan, akong ibaligya. Iyang gibaligya iyang buhok, nakakwarta siya, ang halin iyang gispalit og strap para sa rilo sa iyang bana. Ang iyang bana naghuna-huna, unsa iyang irigalo sa iyang asawa. Og mao nga, nakaingon siya, ang akong asawa, taas ra ba kay buhok? Ingon siya, ang ako na lang paliton, kanang pugong kumpit, para ipugong sa buhok siyang asawa. Iyang gibaligya ang iyang relo. Kay palit niya pugong para siyang asawa. Mao to nakapalit kin taon siyang pugong. Ang iyang asawa nakapalit sa strap. Pag uli nila kay lagi 25, no? 25th wedding anniversary, ilang gisaulog ang ilang gugma. Mao nang pagtuktok gyud sa bana sa pultahan sa Panimalay, nangabli ang asawa nga excited kaayo. Ang bana sad excited kaayo nga nagda sa iyang gift. Mao na nga pag-abli gyud. Pagkakita gyud sa bana nga ang iyang asawa mubuo nagbuhok, nahanganga siya, apan nakaingon siya nga, sige lang, ako lang gining ihatag, magamit lagi hapon ni. Dai, na ako'y gift para nimo, unsaon man ini nga, imo man ang gipaputlan ng imong buhok. Pero pugong unta ni para sa imong buhok. Mao na nga, nahanganghay gintawon kay ambana, pagkakita nga, ang iyang asawa mo nagbuhok. Ingon sa dang asawa, sige lang dong, adawaton ko na, naasa ko'y regalo para nimo. Ingon siya, dong, gaw na una, dyan ko nimo,
Nga kanang imong rilo in town, wag gyud strap. Niya ako'y regalo nga strap para nimo ang bana na siya. Ha? Ako in town rilo, gibaligya na strap na lang ning imong gihatag. Mao na nga ang asawa na siya, ha? Wala na imong rilo. Sa town sad, no? Kanindot, bisan tuod og nawala na ang rilo o ang buhok, pero ang gugma nila ba, tinod-anay, mo nang nagginaksanay na lang silang duha. Happy Valentine's Day sa tanan. Masipang pakpak. Ni patig babaw, labaw pas kwarta, labaw pas butang, ang ilang gugma. Pero doon ay panultihon, o na ay panultihon na nag-ingon. Kumon kayo, no? You can give sumpay without loving, but you cannot love without giving. Usbara, you can give without loving, but you cannot love without giving. Nahigugma gani ka, muhatag yun ka. Mahimong manghatag ka nga way gugma. Daghan ang manghatag nga way gugma. Pero nahigugma ka, manghatag yun ka sa imong hinigugma. Amen? Muhatag yun ka. Mao nga kung gihigugma nimo imong asawa, bana, ihatag yun ang imong sweldo. Uminaw mga bana, ayaw nagtago-tago eh. Nahigugma gani ka asawa sa imong bana, at imanagin ang imong bana ay pagsigig bagot-bot. Ha? Nahigugma gani ang mga inahan sa anak, ihatag yun ang inyong panahon, pag-alhagad sa inyong anak. Mga anak, nahigugma gani ka sa imong mama, kinahanglan gyud ihatag ang imong pagtahod o pagsugot sa kabubuton sa ginikanan. You cannot love without giving. You have to give if you truly love. Mao na nga, naagyud kay paghatag. Ang Diyos mo'y unang nagpakita ining maong ehemplo nga sa iyang gugma nagmanggihatagon. Sa gugma sa Diyos, gihatag niya ang iyang anak. Ang iyang anak nga dinhi sa kalibutan, nagpasinati kanato sa gugma sa Diyos. So we are talking about love because today, as I've said, it's Valentine's Day, Day of Hearts. And I've said in the beginning, nga ang atong gugma gikan sa Diyos. Gipaambit lang kita sa Diyos nga mahigugmaon. Mao nga, ang Diyos nga nahigugma, tanawara sa atong ebanghelyo, sa dihang dunay giingon nga miduol kaniya, unya nangayog pakitabang kay lagi ang maong tao bungol og amang. Bungol og amang. So unsa may nahitabo? Naluoy ang Dios, naluoy si Jesus. Ug ang nahitabo mao nga iyang gipadaplin, iyang gikulkog ang dunggan, iyang gihikap, iyang gitutuan iyang kamot, gihikap ang dila, iyang ginan ephata, maabli ka. Sa pulong ni Jesus, naayo ang tao. Timan-i nga ang tanan, gibuhat pinaagi sa pulong. Ug ang pulong nagpakatao. Ang pulong nga nagpakatao mao si Jesus. Si Jesus nga mianhi, gibuhat kita pinaagi og diha kaniya. Mao nga mianhi siya aron ibalik kanato ang sinugdanan sa dihang gibuhat ang tao. Ang tao gibuhat nga perfect, hingpit. Mao nga karon kay ang tao dunay sakit, ang tao nahimong amang, nahimong buta. So mianhi siya aron pagbalik, pag-uli sa pananaw, pag-ayos mga masakiton, pagpalakaw sa mga bakol, pagpasulti sa amang, paghatag og panungog sa bungol. So mianhi siya aron iuli. O kay nawa man nato ang kinabuhi nga Dios nun, kinabuhi nga mulungtad hangtod sa hangtod, mianhi siya aron iuli pagbalik kanato.
ang kinabuhi nga gasa sa Dios mao nga sa gugma sa Dios mianhi siya dili lang aron pagtabang sa atong kahimtang tawhanon, sa atong kahimtang kalagnon aron ugma damlag maadto kita kaniya sayang dakong gugma nagpakamatay aron gyud ta maluwas. So gitagaan kitag kaluwasan. So mao nga dinhi karon atong timan-an nga sa atong pagsaulog sa dedikasyon sa atong simbahan, atong kanunay gihandom ang gugma sa Dios. Nga sa kadako sa iyang gugma, ato sab siyang gihalaran. Atong gihalad ngadto kaniya tungod sa atong gugma kaniya kining maong simbahan. Atong gikonsagrar nga kining dapita mauna ang dapit diin managtagbo kita sa Dios. Pinaagi sa atong pagkonsagrar ini, gilain nato kining maong dapita sa ubang mga dapit. Kay kining dapita himuon nato nga dapit nga balaan. Dapit diin ang Dios makigtagbo kanato. Diin ang Dios muhatag kanato sa iyang grasya ug panalangin. Tungod kay dinhi, himuon nato ang mga sakramento. Ihatag sa ulugon ang mga sakramento. O pinaagi sa sakramento, ang Diyos mo pabuhagay sa iyang grasya. Mao na nga, muanhi kita, aron mangayo o kalig-on sa atuang pagtuo. Panahon nga kita magmaluyahon, kalig-on, kadasig sa atuang kinabuhi. Panahon nga naatas kalibog, manganhi kita aron mahatagan kita katinawan, manganhi kita aron magiyahan kita. Mao na nga manganhi gyud ta kay naa ang presensya sa Dios. Og ang presensya sa Dios atong masinati pinaagi sa mga sakramento. Og mao nga maingon nga kini gibalaan sa presensya sa Dios kay ato naman ning gihalad sa Dios. Piyesta maron o ato manggisaulog ang dedication ining simbahan, dili lang ang lugar, kita usab unta nga magsigi og anhi, mabalaan gyud. Dili lang ang simbahan mo gi-dedicate, gi-consecrate, your life also. You must have to dedicate your life. Kay niingon si Jesus, iuli ang iya ni Cesar, ihatag ato kang Cesar ang iya ni Cesar. Ihatag nga to sa Dios ang iya sa Dios. Unsa may iya sa Dios? Ang tanan nga naa nato, ang atong kinabuhi, mao nga niining adlaw sa pagsaulog sa konsagrasyon sa atong parokya, ikonsagrar usab. Sa hilom nga paagi, ang imong mata, ang imong bakba, ang imong dunggan, ang imong kamot, ang imong kasing-kasing, ang imong tibok lawas, aron sa ingon mabalaan ka. Kagahapon niingon ang mugawas ingon sa ebanghelyo, ingon si Jesus, ang mugawas sa ang musulod sa baba dili mo'y makahugaw, ang mugawas kay ang mugawas sa baba nagagikan sa iyang kasing-kasing. Mao na nga imong ikonsagrar ang imong baba, kinahanglan magmabinantayon ka sa imong pulong, kaya ang makahugaw sa tao ang mugawas sa iyang baba. Oy naminaw mo? Sigitag sa ulog sa consecration simbahan, ya kita way pagkonsagrar, magsigi inog pamantay, magsigig panglibak, magsigig pangaway, ikonsagrar na ng inyong baba. Ay naminaw mo? Makapabalaan tani nato ang atong pag-anhi. Ang musulod sa baba, dili makahugaw, kay mulahos ra na sa ubos. Ha? Dili mo makahugaw sa tao. Ang makahugaw niya spiritually, ang musulod sa iyang mata o musulod sa iyang dunggan. Ang makita ni mga pananaon, bantayi. Kaya anha ka diha makapanaway, makapanglibak sa imong nakita. Bantayi ang imong nakita, kaya anha ka ang imong hunahuna nga malaw ay magduwa. Bantayi ang imong dunggan, kay daghan kay kag madunggan nga dili maayo. Ang dunggan duha ka buok aron ang dili maayo, madungog sa usa ipalapos sa pikas. Pinaminaw mo? Ang maayo nga mga pong ipalapos sa kasing-kasing.
ayaw ipalapos pikas dunggan. Mao na nga natay duha ka dunggan aron naay bati, ipalapos pikas. Apa na atay kasing-kasing at tipiganan sa mga maayong pulong nga imong madunggan. Baliman ta. Ang mga ngilad nga pulong mao no itanom sa kasing-kasing. Pagkadungog kay ngilad nga pulong bantay lang gyud ka, ha? Pero ang mga maayong pulong ipalapos lang pikas dunggan. Nindot kay ito imong wali padre. Kung sabi akong wali ambot unsa to oy? Ipalapos lang pikas dunggan. Mao nga ikonsagrar gyud nato, ha? Mao ni ang atong pagbaos sa gugma sa Dios, ang atong pagmahal. Mao nga atong ipakita ang Dios nga siya nag-uban sa atong simbahan, pinaagi sa atong pagkonsagrar, nag-uban siya kanato, pinaagi sa atong paghigugmaay. Dili magpalabuanay, dili maglinibakay, kundi magtinabangay, magdinaitay, maghigugmaay. Mao kining mensahe nato ining Valentine's Day. Mao nga ayaw gyud pagpaminaw sa yawa, paminawa ang pulong sa Dios. May kay mulansis ang yawa. Mao na atong first reading. Mao na nga ang yawa ningon nga ay ilad lang mo sa Ginoo nga dili mo mukaon ining kahoy, kining bunga sa kahoy nga niya sa tunga sa paraiso. Kaon mo kay mukaon mo ini, mahisama sad mo niya mahimo mong Ginoo. Ni kaon si Eva, ipasabot na lansisan siya. Mao nga niingon si Pope Francis, do not dialogue with the devil. Never. Ayaw gyud pagpakig-istorya sa yawa kanabang mga thoughts nga imong entertain sa imong mind. Kanamoy ka nga, unsa baka nino? Sala baka ni o dili? Mo ingon dang yawa nimo, kana barong sugal ka, ay sos, di na sala, ginagmay ra man na, kausa ra man na, ayaw tuo ana. Kausa, suway god. Kana tingaling unsa pa niyo mga buhat, ingon, ay da panguryoso ra ng imo, oy. Ulingaw-lingaw ra ng imo. Ingnon ka siyawa ana. Ya sugod lanas panguryoso, sugod lanas lingaw-lingaw, hangtod magmata ka, ug buntag nga nahimo na kang sugarol, plahubog, adik, sugod lanas sa ginagmay. Mao na nga, do not dialogue with the devil. Muingon lang na sila nga, muingon lang yawa, tuo man ka. Kinsam ko namang gikuhaan, kuan man na, kanang dato man na, o kwarta man na sa gobyerno, ato man ang kwarta, kawatasan na. May naminaw mo? Ayod pagkikistorya si yawa. Kaya maldito ka ng yawa, himuon jud kang dautan. Mao na nga ko na sipyata, sa gugma sa Dios, giayo niya ang dunay mga sakit. Apan sa kadako sa iyang gugma, dili lang ang lawas ang iyang luwason, ang ato yung kalag. Mao nga, pilgrims of hope. Ha? So ayaw pag-ingon nga ingon ana na gyud imong batasan. Ayaw pag-ingon kay makasasala man ka, pildi na ka. Ang Dios silabihan gyud ang iyang gugma kanato. Giingon pa sa iyahang sulat, spes non confounded, hope does not disappoint. Pag malaumon, dili kalagi ma-disappointed. Laumi ang gugma sa Dios. Kay gihigugma ka sa Dios nga tungod niini, pasayloon ka sa imong mga sala kung sa imong nahimo. Laumi ang Dios kung naa kay sakit, ayuhon lagi ka. Laumi kung naa kay kabugat sa kinabuhi, iyahalagi na nga sulbaron, tabangan lagi ka. Ayaw pag-ingon nga mauna ni ang kinutuban sa imong kinabuhi. Do na pay hayag nga ugma. Do na pay nindot nga ugma. Ang tao nga malaumon, malipayon. Ang tao nga way paglaom, kanunay lang nagmugot. Ha? May naminaw mo? Mugot lagi kay mo. Ha? Ang tao nga malaumon, puno gay kas paglaom, malipayon. Ang atong paglaom anha manukad sa gugma sa Dios kanato. Kay nahigugma ang Dios nato, dingon siya, bisan pag ang kamatayon dili makapahamulag sa atong sayang gugma kanato. Bisag mamatay pata pasayloon gihapon ta, na ipasaylo alang kanato kay gihigugma kita niya. Nganuman ug nganong ingon ini gyud ang bilis sa tao, mao nga katapusan na ni. Istorya nga dihay tao nangutana siya, Ginoo unsa man gyud ang tao nga bililhon man kaayo nimo? Mao na nga sa iyang pangutana
nakatuog siya, gidamgo siya. Og sa iyang damgo giingnan siya sa Ginoo nga naay bato inig mata nimo ibaligya na. Og tinuod man pag mata niya diha gyud bato. Niya sa iyang damgo ningon ang Ginoo ibaligya. Mao nga ang bato iyang gidal sa merkado. Pag-adto niya sa merkado, iyang ibaligya sa namaligya og lamas. Ningon ang tindiras lamas Bombay. Ingon, abi na mo bato, kanindot pa ning batuha, ilisan tanig usa ka sako nga Bombay, no, sibuyas Bombay. Insya, di ko'y usa ka sako sibuyas Bombay. Ato siya sa tindera og panapton. Ningon nga, sige, abi, ako nang paliton, ako nang bailuan aring linukot na ako nga panapton, usa ka rulyong panapton. Ingon siya, dili ko, kay barato ra. Mao na nga nangita gid siya kay nagtuon siyang mahalon gitong batuha. Mao na nga, nahapunta gid siya sa kanang mamalitay gyud bato. Pagtan-aw gyud sa bato, hapit makuyap pa na ang tigpalit sa bato. Ingon siya, Hesus diin man kaning batuha. Kamahal ni ini. Bisag ang tibuok pa na akong tindahan, bisag ang akong katigayunan, akong ipalit ini, dili ko makapalit. Kay kamahal ining batuha. Pagkahibaw niya nga mahal kayong bato, wa na sad niya ibaligya. Iyahang gida pagpauli. Pagpauli niya sa gabi na nakatuog siya, nangutana siya unsa may ipasabot nimo Ginoo nga mahimo ning tubag sa akong pangutana unsa kabililhon ang tao para nimo. Og niingon ang Ginoo nga tan-awa sila nga wa kailas bato. Ang wa makailas bato ilalang gipresyuhan ang bato og puwerteng baratuha. Siya nga nakailas bato, tanawag pila ang gipresyo kanimo. Mao nga kay siya nakaila, mahal kaayo ang iyang presyo. Mausad ka na sa tao. Ang wa makailas sa tao, barato ra kay niya ang kinabuhi sa tao. Pero ako nga nakaila kanimo, ako'y nagbuhat nimo, ingon ana kakabililhon para nako, nga way makapalit nimo gikan kanako. Ingon ana kakabililhon kay ako nasayod kinsa ka. Mao na nga ang Dios nga nasayod kinsa ta unsa ta kay siya nagbuhat hilabihan gyud nato kabililhon. At tungod sa kadako sa bilis sa tao iya gutang gipakamatyan. Hilabihan gyud niyang gugmaha sa tao. Mao na nga ang gugma sa Dios mao kini maghatag kanatog paglaom. Pilgrims of hope nga sa ato pa ayaw gyud pagtuo nga ang imong problema di na masulbad. Gihatag manggani sa Dios ang iyang anak, ang kana pa kang imong gipangayo nga puwerteng gamaya, mao na nga kung nahatag niyang anak, way pangayo nga dili niya ihatag kung kini makaayo kanato. Mao nang padayon kita nga mupanaw nga puno sa paglaom o pagsalig sa gugma sa Dios. Amen. Happy anniversary kanaton tanan. Masipang pakpak alang sa tanan. Happy Valentine's Day.